Mads! Mads! Nanay mo ang tinapa, Mads. Katong ay mong di-order sa online. Uy! Lusing! Dali, lusing! Dahil ako, Mads, ha? Eh, sa maling balay, Mads. Uy, ginoo ko, Lord. Di anay mo ang order nga tinapa, Mads, oh. Lami kayo ni, gikanig Saudi. Oh! Kakuya pa din sa imuhang tinapalusing, no? Gikan dit Saudi, ni? Kuya, why good ni mo baligya ba? Nagadi tinapa sa Saudi, no? Diba ikaw lusing, gikan man ka sa abroad, diba? Diba, gikan ka sa abroad? Oo, Mads. Nano di ay? Ah, wala manggod kay namaligya na lang manggod kag tinapagod mo nang tana ko. Eh nga naman di ay, Mads. Na ba day dautan sa pamaligya og tinapa? Abi nang tinapa be. Di ko gusto maligya ni sa imuha kay gikan ba ni sa Saudi tapos imo ra ko anaon sultuhon ra ko nimo. Ako na ni baligya sa lain oy. May gani ko naning kamot ko. Di para nimo nagulat la grasya sa imong bana. Ibangay ka kaatiman aning mga anak. Uy, lusing, bawian na imong gisulti ha. Bawian gyud na. Alal, dili day ko. Ikaw na yung parehong saligra sa bana. Ako ning kamot ko pasong ko galingon. Bawian gyud na lusing ha. Dili ba ako yun ana. Bala ka dya.